aron sa pagtubos. Kaninyuog ka na ko. Nahibaluan niyo ba ka ng mga butanga? Nangita ka ba higala? Siya ang pangitaan. Ang ngalan niya'y si Jesus, ang bugtong manunubos. Kaniya makasigurado ka, mataguras luwas ka. O mga higala, ang kinahanglan lang matinog yanon ka kanya. Tagpuan mo pagkat ang tanong niya, problema niyo pagkat suparong niya. Palagi yan magkanyuhon niya, basta mo salig ka lang kaniya. Ug huna-huna andam siyang